Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Kumusta? Pagkaroon atong ipalayon ang laing sumpay ng Sugilano no nga sinuwat ni OG Kompok Rakasa o sa dili pa day. Akong basahon ning nag-comment no si shout out day ko kang Sander Ario diha sa Makamot Masbate. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Sander Ario diha sa Makamot Masbate. Sa tanan nga nagsunod na din dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw og shout out kaninyong tanan og palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako'y bagong i-upload no nga mga sumpay nga sugilanon magikan sa RMN drama o karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni OG Kompok Rakasa. Budbud og bibingka. Ugma na lang kumuli. Kay pahimuslan pa nako ning kanindot ning dapita. Unsa karon? Buto karos pistola. Murag gikan sa gawas ining resort tadi. Gusto ka? Di ko mahimong masayop. Tingog karon di bugat. Maya, unsa day? Ya kano adad. Magsusi ko. Uban ko ni mo ihoji ko. O tanadan. Tapos yung kapatay sa sakyan sa motor. Driver sa sakyan, hindi patay. Pagin, yung usay mo pa. Siyempre, napakinis mo. Unsay nagtabo dinhi? Gano kini? Murag pusi rin sa illegal yung drugas, kining nakamotor. Nimbuhi pa. Murag pusi rin. Ikaw ang gipasabot nila bugat. Di man. Ang kasinod. Tigamitan ka ba sa illegal nga drugas, bugat? Buyag tao noy. Tawa sa may akong gamiton para ilok. Bangag sa ilong. Sus, ano ba? May plaka na yung gineo. May gibinin na. Bueno, mumulo ka. May plaka. Akong basahon ako. Asa? Oh, Dante, ang vigilante. Naukay ang katawan ining dapita. Okay. Bugay! Unsa na itabo? Nganong may duha ka patay ko na dito sa gawas? Nganong kinichego? Nani Arturo? Si Bugat, ikaw makatubag sa imong pangutana. Bogart? Bogart, nganong kini? Waman. Karon nga nasayra na. Nga si Dante ang vigilante ang mamumuno. Kamoy nagpatay ato nila. Magkaingon yung kong. Gaswerte kaya nga buhi ka pa, Bugart. Don Arturo. Don Arturo, yan ang padong ang imong helikopter. Iho, maunan lang ko ninyo, ha? Amping Daddy Arturo. Amping si kamo rin iho, Diego. Yun ha, si Ihatakla Asaman. Bye, Daddy! Uy, baya, lain man. Amping, Daddy. Dapa man. Huwag yun makapapay si Takla. Naunhan na ako. Uy, ang langgam tapian ay. Punto, Pati ka! Yaw, nasabog ng bero ay. Musod na ko sa among tent ni Bogart. Bogart? Nagkurag ka? Nga naman ka? Nay, mo patay na ko. Unsa ka na imong gipanulti? Nalagi gusto mo patay na ko. Tagway ko, isuksok ko si mga ilok. Isuksok ko si mamilahan. Uy, Bogart! Malaway kilalat. Nabansiyat ko. Unsa? Pergoles, tanaw sa ubos. Kano, Don Arturo? Baya. May kaluluoy ang sitwasyon sa itong mga kaigsuunan din sa norte. Wapay kuryente, wapay tubig. Isod kayo. Cute. Uy kayo. Atog yung iampo sa kanunay. Nga makalabang ra ang atong mga kaigsuunan sa norte. Bangon!
Northern Cebu. Asa ka ba, Jigo? Ikaw lang unay matuog din istint, ha? Kay adto ko spikas. Ha? Silang takla? Baya-biya nimo, murang kag G. Costura. O si Windrush Fortune, may kaimtag na. Asa kay mayog? Si Gian, ani na lang uban ako. Kanya kamo na lang gusto takla dito sa ilang ten? Sas, bangag sa ilong. Gian, katuog na. Laom ng gabi Sa'yo para batang mamauli ugma. Wa pa man duka siyan ati takla. Unya? Ato lang siya ko dito sa tent nila ni Kuya Nunoy. Duwa sa miyang ungkoy. Nahala, sige. Pero balik pa ya dayon, ha? Kung magduka ka na. Ate. Bye-bye. Ito ano si Gian. Matuog na lang ko. Takla? Oh, Diego? Oh, ay! Diego, dali! Pagaksak ko! Oh, yes! Pagaksak ko, Diego! Dali, gangos na yun! Ayaw na lang. Nihunong na ang linog. Sayang. Ha? Unsay sayang? Awa man. Diego, angay tang malipay nga dali ra kayo nahuman ang linog. Ang aftershocks. Kay kunwa pa, mas daghan ang mamahimong makaluluoy nga mabiktima, di ba? Sayod man ko, pero lahi man akong gisayangan. Ha? Unsa man di ay? Ang Ang unsa? ang imong gakos. Diego, kung kita-kit ang kitagana sa Diyos sa usag-usa, og moabot ang adlaw sa atong kasal, ipanumpa ko, ang ligakos ka gyud nako. Yay! Yay! Sobra pa unya sa gakos ang ako ihatag nimo. Ay, tinuod. Og mahimo na ang akong lawas og kalag. Ipanumpa ko na. Hoy, Jack Paris! Hala, duwa na lang iya bayaha. Diyan, usana lang. Sige, Gian. Bunot na. Pili sa kong duha ka baraha, kaniyot, ako i-shuffle sa kong likod, ha? Okay, ready na? Wait. Nasa ganito kaya ang silot sa mapilde? Kung ikaw mapildi, soong ka sa ubos akong bilahan katulo, Kuya Nunoy Pildi? piti ka sa akong ilong katulo. Sige. Bunot na, Gian. Asa ining tuha ako, ha? Kadiyot lang, ha? Pin, di sarapin. Di ba, tuta? Sakto ako, kanta kaya. Kailangan, no? Dili. Kanta, be. Ay, kanta na yun. Asa ini duha, ako pilion, pinpin, sarapin, ang katilyo, ang katilyo. Atila ko kamao. Kini. Kana. Yay! Queen! Parehas ako! Daog ko! Bunasa. Pitik na ko ilong ni mo, kuya, be. Kini, Aray! Padayon ang pagpangurot ni Pugat na may suksok sa akong ilog. Nayapag naman yun yung tawhana, oy. Nabuang na gyud. Tinuod yun siguro ang akong katahap nga may gamit o kinadiling drogas ni si Bogart. Ay. Naakyot niya ang mga timailan sa mga tigamitan o kinadiling drogas. Maghiwi-hiwi sa baba. Magkagot-kagot. Nga, siga permi ang mga mata. O way tugtog. Matod pas mga adi. Way tugpa-tugpa. Unya na lang din ako siya sukbatan, uy. Kung mo baba na ning tamaan ni niya, aron dili mo samot ang iyang kabadshot.
Di man unta ingon inis bogart sa una, uy. Malditong gwapo naman unta ni siya. Pero karon minter naman. Ngano man ka ning panahon na karon no? Daghan naman kaayong adik. Ladlad o kusog na kayong illegal nga drugas. Sige na, Jian. Kuhaan ang brahan ni mo aron imong mabahig o mapares-pares. Uy, natog naman din ang bataa. Nagikapoy sa mong pagduwa og unggoy-unggoy. Ay, taon sab sa bata. Ay, iplastar ko sa palinga. O yan na, may bundag man ang uwan. Paita kalooy ka sa uban nga. Wa, mapi sa ayuda. Ay, labi na yung katong wa batang yung tent nga kapasilungan. Mabay, gilinugan. Mabasa pa yung sawan. Kay mahadlok mo mabalik silang Pinoyanan. Kay sige pa mga aftershocks. Una, ang uban totally damaged yun ang Pinoyanan. Mao nga, magbanig-banig na lang magkarton nga maghigda sa gawas. Ay, in town, sab. Yun na panagod, si Baytikaw. Kumusta na ka siya ba ni Takla? Misamot ang kalamis katuog ni Takla nga libuntak pagkusog ang uwan. Tapatuod mi pero wa mi makinandayay. Nagiyahay. How I wish nga magtinandayay, my lord. Gitandayan ko niya. Thank you, Lord. Lala, mura siya nagdamgo. Kinsa unsa man kay iyang gidamgo. Bugson kong akong kagalingon nga katog. Gusto kong uban sa iyang damgo. Kanang na ako. Nakikasud sa simbahan, Jack. Madayon na kinang atong kasal. Unsa? Ako na unyang mamahimo ni mong kapika sa kinapuhin. Mahimo na unya kong palalat sa car. Huwag madato ka na, lalat. Oh, siguradong apil unya ko sa imong kapulahanan. Apil ko. Sure na. Yes. Okay. Bangag sa ilong. Sige na, Padre. Joshua Cadorna. Sundin na ang seremonya sa among kasal, Tre. Itigil ang kasal! Oh, uy. Takla. Dili ba himong kamo ang kaslon, Miss Lalat? Kaya nga naman, ha? Takla? Tungod kay kami ang matuod nga nagminahalay sa usag-usa. Kami, Miss Lalat. Tinuod ka na. Baho kong lalat. Oh, di ay ha? Pues kini ang angay ni mo, Takla! Takla! Ayaw! Ayaw! Diego, pagmata. Diego. Takla, buhay ka. Ha? Napusilan ka sa kundam ko. Kung mauna, managsama nga itong dam ko. Ginoo ko. May tabog yun kaning tanan. Umabot. Diego, ayaw ka balaka. Damgo lang yung tanan. Busa, wa kay angin ka balakan. Hayag naman di ay. Oras na sa atong pagpauli, Takla. O, Diego. Mauding wa ka na mabalik sa atong tent, Gian. Kinakatuog na di ka o ba ni Nunoy? Tapon man siya si Kilig sa ilong ko yan, Noy. Iki man sa pildi yung gayong-gay ate. Oh, rin puwa kay mong ilong bay nonoy. Kurang nakagsakyan na ni Santa Claus. Ikaw ang baktin nga Red-Nose Ranger. Bati, uy. Why unay bensiyaw? Tuod, kumusta ka ang malditong sibugan? Bogart,
Ngano ka? Nagsihi ka man ka pangligay diha. Mura magkagdunay gipangita. Babasik. Nakasakay ining barko si Dante, ang vigilante. Bansa? Oo, niya kong pusilon din eh. Patay ko. Oh, ngano? Ni-enter ka ng illegal nga drogas. Woy! Uyag! Bantay bitaw kang bugarta ka. Masaktan ko gani nga mi-enter ka ng illegal nga drogas. Ako mismo'y magpadakop nimo sa mga tinugyanan sa balaod. Ha? Onsa? Takla, kape oh. Salamat. Unsa ba nang gitan-aw nimo diha? Ang unang pagsilang sa adlaw, Jeko. Nindot ka ayong tanahon. Ang pagsubang sa adlaw timaan sa bagong paglaom. Simbolo. Maghatag og paglaom dinhi sa Northern Cebu. Gabisan trahedya ang ilang nasinati. Dili kini mao ang katapusan. Kun dili laing anib sa ilang kinabuhi nga puno sa paglaom. Ug himuon tang sentro kanunay ang atong labawng makagagahom. Ang atong Dios. Iampo sa nato, Jeko. Nga dali silang makabangon gikan ining trahedya. Hinaot nga daghan pang may malumong kasing-kasing nga magmutabang kanila. Kaysa paghiusa sa pagtinabangay, ang tanan mahimong malampuson. Husto ka, Jeko. Halaawa, kita na yun, tako yan, oy. Doon na lang ta sa pantalan sa Hagnaya diyan. Doon na lang dyan, oy. Doon. Uy. Ala, ang langgam nga tabihan na may batog ni barko. Iko langgam. Ito. Ang ako kay ituto man to. Ala. Ayaw numero ya ito. Kabali dahil mo. Lagi. Ito nga ako ituto to. Uy. Wala kuya tukoy. Nagkasakay na ni kanahan sa barko. Di na po pa daw na tao. Tana na yung kuya. Kutana. Sayod medyo katukoy nga medyo dako-dako naman gid ko. No? Sige pa kani kong songog kong bakten. Pero gibuhat naman ako ang tanan. O magyapo ko maniwang. Sige kag paslim. Diet, zumba, exercise, jogging, o effect. Sayo na tayo padaon. Konsumisyon. Bangag sa ilong. Diyan na sabi. Unsay kalainan sa karon nga panahon ug sa unang panahon, Kuya Koy. Dahil ko sampol, Kuya Tukoy, be. Sa unang panahon, mag-uwan gani og maglinog, bayot pa sa nginlan. Karon nga panahon kon magbaha, politiko, DPWS o kontraktor hinungdan. Bangag sa ilong. Gusto sa bangkananay. Kung saba man sila, di paldo silang tanan sa flood control project. Bangag sa ilong. Duraturo. Pagmata, duraturo. Ay, gagil, no. Kaya bumata. Pislito kong dako idong. Nanong gipislit pa ni mong akong dagong ilong? Sao, di ka manggod bumata. Bisig ko sao. Pipik. Pukaw. Anong gipukaw magunay mo? May importante kayo kang bisita. Kinsa? Ako! Maria Picata. May Delilah. Arturo! May Samson! Pagagsak ko, may Delilah. Oh, may Samson! Lami. Sige, si Duraturo.
tsukulala pa. Patong ng parat-parat, ikaw maday ni Hercules. May lain pag others. Ako malita. Yaks, kalot! Bagan sa ilong. Aray, agoy. Nga nawa magkunin mo badlong, ha? Parat-parat na ba to? Kuan, lami-lami. Tika uyon sa ka. Ang gawat ka. Ay, bantog ng parat-parat niya. Manito sa imong kigol. Di na bagyan mo sa bagi mong hukom, Don Arturo. Mula ho sa bagyan kita sa iligan. Oh, Hercules. Mao ka na. Og dili kita mo mauli. Ang nga dili kita mo lampos. Sa pagdasa abo ni Anhing Maria Pikat. Gagi krimi. May lead na ta, Don Arturo. Tanaw na ko, sa'yo na lang ang tanan. Gusto ka? Mulahos kita dito sa ilang... kinsa pa ganito? Kinsa pa to siya? Insikwakan, Don Arturo. Gusto ka? Mauro to insikwak ang budlat. Mulahos ta sa ilang insikwaka. Ingay. Budbud! Budbud mo niya! Taas, dako, sinaw. Apan lumoy. Espesyal ka na yung budbura. Tilawin ninyo. Di ba magpangitagi mo na ako sa kalami? Palit na mo. Kay sigurado dyan kong mahimot. Mahimot na yung mga suki. Ang wapa kasuway. Mga panuway. Mao ba, Daddy Arturo? Doon na mo sa Iligan City? Oh, iho, Diego. Dili ka kami manguli kung dili na mo madaha ang abo ni Anhing Maria Pikat. Ang akong nilayla, ang imong inahan. Pero, Dad, matod ni agawin si Kwakang sa iyang suwat nga nalubong na kuno sa minteryo ipo ni Anhing Maria Makiling. Akong iyaan ba? Igsuon sa akong inahan. Bisan asa pagilubong ang abo sa inahan mo, Diego. Ipag-out ko gyud kini ug dadon sa itong mansyon diya sa probinsya. Daddy Arturo. Tod, asa naman kamo karon, ha, iho, Diego? Sakay na kami karon sa truck na di. Padung mi pauli sa atong mansyon. Labi mayo, iho, Diego. Nahala, pagamping mo, ha? Kay daghan na ba kayong mga aftershocks? O, Daddy, pag-amping sa diya. Salamat, iho, Diego. Hercules, usa ba nang gisinyas-sinyas ni mo diha, ha? Don Arturo. Halingan ako. Yan na kita sa iligan, Don Arturo. Lain siya ka magtanaw-tanaw kay magsinyas-sinyas ka. Nahala. Iho, Diego, padoon na kaming mulanding. Putlong taon na nga itong paragsulti. Sige, Dad. Bye. Bye, iho, Diego. Pinangga kung uni ko, iho. Doon na sa iligan sa Mindanao si daddy ni mo bay, Jigaw. O, Baynoy, yun na. Lumon ka man kaayo karon takla. Natog manggod si Gian, Jericho. Samtang akong gihapyod-hapyod ang iyang buhok. Bitaw, no? Ikapoy in taos biyahe ang bata. Ano? Ang langgam ng tabian ay bigo ko din drugs paglupad. Kusugang mulupad, Ano? 246? Lagi ligasan ako 346. Nato na bilupad na po palayo. Jericho, naunsa naman to si Bogart? Ngano nagkurog man to? Bitaw, no? Kumusta na ka ang malditong Bogart? Ablihin ang truck! Ablihin eh! Bisag unsaon ka na nimo og dok-dok Bogart. Di gyud na ablihan sa driver o kaha sa pahinanti ining truck. Yan naman. Dana to na kung itugon sila nga dili gyud pablihan ang truck. Kung dili ta mo abot sa atong dapit. Pero, wait akong gusto mo patay na ko.
Ganiha ka pa, ana, ha? Wa ka na din sa hustong paminsar. Daw na lagi gusto mo patay na ko. Wa ka na din kalainan sa akong silingan kanhi nga tungod sa paggamit sa illegal nga drugas na praning. Unsa? Gani, tungod sa iyang pagkapraning, miambak kini sa 3rd floor sa building, nag-una ang O. Perting pataya. Buhi, oy. May ambak 3rd floor? Buhi? Buhi! Ang. Dito man mahipunta sa stock nga bus, nga nagliundok, murag bukid. Nabugsok og milubong ang O sa kanahan, pero buhi. Buhi day. Patay, oy. Gano'n man. Wa naman makaginawa, kay nabugsok man ang O sa bus nga nagliundok. Patay day. Buhi, oy. Gano'n man. Timing man, nga dahil ambulansya, dali man siyang natabang, na-revive man dayon. Buhi day. Patay, oy. Gano'n man. Kay nadisgrasya man ang ambulansya nga iyang gisakyan pa dong sa ospital. Dahug man sa taas kayong pangpang. Patay di ay. Buhi, uy. Gano'n man. Kay dagat pa nang upo sa pangpang nga gihagbungan nila. Dali siyang nakagawa sa ambulansya. Buhi di ay. Patay, uy. Gano'n naman sad. Kay di man din siya makamaong mulangoy, naunlod og nalumos gyud. Patay di ay. Buhi, uy. Libog ko eh. Ano man? Libog ko. Ako'y napraning. Ikay napraning lalat. Bangat sa ilong. Opa. Ilanting na kita din sa ubahan, din sa illegal duraturo. Uy! Duraturo, ano ka? Ako man, gusto ka kaya masahe. Inasanay mo masahe, Hercules. Tanawa sa unahan kung kinsay akong nakita. Uy! Insikwakan ka na. Ang atong lead, Hercules. Ang atong tuyo ning atong pagbalik dinhi sa iligan. Hala, nakikita siya na to, duraturo. Oy, ang budlak niya insect. Nakakita na to. Ug dali siya mipalayo. Tana, Hercules. Sundan to siya. Matuman, duraturo. Pas, Hercules! Baya, diyan na sila si Don Arturo o katong ngalang Hercules nga daot kayo. May lagani kay dali ko nagkapalaya og miuli dayon ko. Dinay sabay. Muobra man ta ko sa umahan. Uy, baya. Ang lang gamay na. Karang na bintana. Tay, kwan. To, ilupad na palayo. Ala. May nanoktok spultahan. Labing siguro. Sila lagi ka. Aprehi kaning pultahan! Insikwakan! Ala. Di lang yung ko magtingog. Aron ingnon nga way tao din eh. Di lang yung ko magtingog. Insikwakan! Tumaga ko! Importante kay agong tuyo ganimo. Ala. Mala ka rin. Di yung ko magtingog. Sakpal ka, insikwakan. Oy. Patay! Nakitaan ko sa wangkig nga Hercules. Nansi sa bintana. Duraturo! Narasin si Kwakang sa Luis Pultahan! Ati ay! Ablihin na lang kini insikwakan! Pagtali! Wala kayo maimo, ablihan ko na lang ni. Mayo! Kay giabrihan na nimong pultahan! Insikwakan! Unsa ba yung tuyo na ko? Unsa? Niya na kita sa mansyon ninyo, Bayjikaw. Kapoy pero sulit. Home sweet home. Dili ni ato, Gian. Igo lang tayong gipapuyo ni Diego. Ay, Isipan na ning ato na ni Takla, Gian. Na, samot ang magkasal si Ati Takla ni mo og Kuya Jigo ni mo diyan. sige na mo at titak nga. Kuya Chico, kasal na dayon mo. Ha? Gian? Sus, Gian niya. Siyaw kayo. Matinuod lang ni na. Sige dayon. Tinuod na dayon, kuya. Gian, dali na. Mado na tas kwarto.
Una mi sa kwarto, Jeko. Nonoy. Padayon lang takla. Ngano ka ba'y nunoy? Ano ka, uy? Iko, magkaganda lagi. May jigaw. Wow, man ko. Pero gikilig. Mabangag sa ilong. Uy, kisa man eh. Ala, si Baitok. Utana na ito, koy. Utana na yun. Tukoy. Niya ka, tukoy. Niya ka sa luyo. Tukoy. Utana na yan, ma. Ikaw ang utana yun. Burak na nag-imo, oy, tukoy. Doon na clear nga shampoo nga makawagtang sa kaspa. Doon na sa clear sa Malacanang nga magapaulbos kaspa. Bangag sa ilong. Puli pa, tukoy. Mga bana, kung ang inyong asawa, di na magyaw-yaw, ipa-check up na, kaya dili na ka na normal. Bangag sa ilong. Pagkapini pa, koy. Kapini, koy. Ang uban naglibog kung saan paggasto ang ilang bonus. Ang uban naglibog kung saan pagbayad silang bonus sa ilang mga utang. Bangag sa ilong. Wala na. Inisibat ang kanahan ay. May jigaw. Oh. Kumusta ka ang malditong si Bugard? Gipalahos ko na lang sila sa ilang lalat. Oh. Kay nakatug man ang kanahan. Namiyastog ni Bokay, Walang gigani siya masayod nga gialsan na lang siya sa driver at tripulante sa truck din his kwarto. Ani lang una mi matog din his kwarto nga. Diyo ko para nila ni Takla o sa batang abnormal nga si Gian. Kay kiniramasad ang mahugmak. Kubak man kayon akong kwarto ang sala. Nanti yung vigilante. Masad na natog ang kanahan. Dante, ang vigilante. Dante, ang vigilante. Amput ni mo, Bugay. Amput naman lang yun ni mo. Samad, sulti na. Tinood lagi. Tinood ang akong gisulti. Tinood lagi. Ba? Kapoy, beli mo yung sikwa ka. Sulti lang gusto noon. Alagi. Alagi na ko gilubong sementeryo uban sa patayng lawas sa akong inahan nga si Maria Makiling. Pitay. Nagsulti ka ba, gyud sa tinuod in si Kwakang? Tinood lagi. Kung mao, dad-ami sementeryo. Din gilubong ang imong inahan. Ano man? Kuhaon ko ang abo ni Maria Picat. Unsa? Ba't mong ipasabot nga imong ipabungkag ang lubnganan ni anhing Mama Maria Makiling, ha? Maugyot ka na ang akong buhaton. Arumada ako pagbalik sa among dapit ang akong Delilah. Ang akong mahal ug pinangga nga Maria Picat. Human sa pila ka tuig, nyawa mo magkita. Ngayon mo siyang gibiyan. Muingon ka? Nga mahal ni mo si Tia Maria Picat? Dili akong pagbuot ang akong pagpalayo. Pugos kong ipalayo sa kong ginikanan. Supak sa kong kabubuton. Apanwa ko'y mahimo. Dugay ka niyang gipaabot. Ang tod nga miabot ang panahon. Nawata na siyang paglaom. Unsa? O niya, magapit ka pag yun. Nga mahal og pinangga ni mo siya. Ha? Kapila ka na kaya maminyo dito sa gawa sa nasod? O sayngan? Kanagang gwapa dito. Mga banyaga, mga Amerikana, Koreana, Haponesa. O kabanta. Daghan ang gitupo sa kong ginikanan. Apan bisan usa nila, wa ko tubayi. Nga naman. Tungod kay si Anhing Maria Picat lang ang nanag-iya ug yawi sa akong dugan. Siya lang ang akong gugma. Ug wa na'y lain pa insik. Siya lang ang Delilah sa akong kinabuhi. Ug ikaw ang Samson sa kong kinabuhi, Arturo. Oh? Maria Picat? Ikaw? Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna
sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud o bibingka na sinuwat ni OG Kumpok Trakasa. O palihog day ko no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.